Kay aduna ko na nag-groundwork nga gani ha. Pero ugma na sila. Na sila ugma. Kasi magkalusot ugma. Mayang gabi. Isa may absent. Taas ka mo. Kung wala'y absent. Okay. Ubay-ubay ito kagabi mga igsoon. Katong nagbasa ko sa Sabado gabi, mama, ang ilang pare igsoon, nagharang ito na diya. Sa ilang kay, ang ato, iguro man taong nga mo, muhatag mensahe, no? O, ang harang, at least, nakakwanta igsoon. Karon mga kigsunan, atong natunan kagabi, una lang ko kay dili kay ni taas. Kay ang atong health taas mga kigsunan, no? O di ta mabahinan kung sila'y maguna. Muna, atong tunan ron about the 10 commandments. Sa Exodo 23 hangtod sa 17, kumpleto gina ang 10 commandments. No? 10 commandments. Ang ikaupat nga sugos Ginoo mao to ang adlaw Sabado. Nga bisan sa langit, nature man giton ang kagabi may tungod sa nature nga kinayahan. Nga dito sa langit mga kigsunan, kita nimo ditong nindot kaayo nga gihimos Ginoo. Unya, ang simba dito mga kigsunan nga adlaw Sabado. Mutana ko sa inyo, nganong Sabado man ang gitawag ana. Espanyol ka na nga pinulungan. Sabado, Domingo, Lunes, Martes. Spanish na siya. Kung mo nang binisayo, nang adlaw, kadong adlaw, ikatulong adlaw, ikaupat, kalima, ikaunom, ikapito adlaw. Ang ikapitong adlaw, mo na ang adlaw Sabado. No? Unya, ang 10 commandments mga kigsunan, wala gilain nga gisulatan sa Ginoo kanarag yung 10 commandments. Iyag yung tudlo, Exodo 31:18, pinaagi siyang tudlo, sa kuno, iyang gisulat ang duruha ka papan nga bato. Naa din na ang papan sa pagpamato. Karon kay bugat man to ang 10 commandments, kay bato man to siya, bugat, asa gibutang ang 10 commandments. Ibruhanon 10:16, gibutang sa hunahuna sa utok, katong frontalog kining diri sa atong hunahuna. Dili mawala mga kigsunan kay naa diri sa atong utok mga kigsunan. Asa pagibutang ang 10 commandments? Proverbs 7:1 and 2, gibutang sa kasing-kasing o gibutang sa kamot. Dili mawala kay imposible mawala ang kamot sa tao. Imposible mawala ang kasing-kasing sa tao. Kung mawala ang kasing-kasing sa tao, ang tao mamatay. Roma City 1, kung ang tao mamatay, dili na makabuot kaniya ang kasuguan. Nga naman, patayin man siya. Pero buhi pagani ang tao igsoon, ang kasuguan makabuot sa taong buhi. Pagingon sa napulo kasugo nga, thou shall not, dili ka magbaton og mga laing Diyos. Tinuod yun na. Kay buhi pamagab, gimbutan ka sa kasuguan. Dili ka magbaton og mga linilok nga larawan. Ikadong sugo, gimbutan niya po sa kasuguan. Muto man yung ka na, kay sugo manas Ginoo. Ikatulo, dili ka magpasipala sa ngalan sa Diyos. Gimbutan niya po na sa kasuguan. Ikaupat, santoson mong adlaw Sabado muna, ikaupat nga sugo. Sabado. Kanang Sabado igsoon, gihatag ng tuyos Ginoo. Suma sa atong gitun-an sa choice, katong pagpili, nga gihatag nas Ginoo, tungod kay nakitas Ginoo nga ang tao angay gayud papahulayon. Kay lisod ang tao kay pahulay mga igsoon. Dali ra siya matigulang, dali ra siya mamatay, kung wala siya pahulay. Mao na nga ang 10 commandments gipasidaan Dios Ginoo. Mo na standard o standarte sa tao nga Kristohanon.
ang balaod sa Ginoo. Mabasa Roma 3:31. Ang kasuguan nagabarog. Standard yun na siya. Nagabarog. Wala siya matumba, mga igsunan. Unya ang kasuguan tig-agat. Galacia 3:24. Ug ang kasuguan mag-aagat ngadto kang Kristo pinasikan sa pagtuo. Noon indot kay mga kigsunan nga naay moagat nato igsoon. Ang sugo dili sulagma nga tumanon ato gyud tuyoon igsoon niya mutuman kita. Amen. Asa man ni kutob antong pagtuman. Matod pa sa 1:50 na ibalo ako nga kahulugan siya sugo mao ang kinabuhing dayon. Wa pa man nato madawat ang kinabuhing dayon, nagapadayon ta igsoon. Nagapadayon. Kay ang kinabuhing dayon giwiting na sa imo, pero wala pa gyud sa ato kay mamatay pa man ta. Pero gitagan-an nakadaan og kinabuhing dayon. Muna nagingon ang Biblia, pinadiyag 3:11, kupti pag-ayo ang imong nabatunan aron walay makaagaw sa imong purong-purong nga kinabuhi. Agaw na mga kigsunan. Mangutana ko sa inyo, kinsa may mo agaw? Yawa. Pinadiyag 12:17, og ang yawa na suko batok sa kaliwat sa babae nga nagbantay sa sugo sa Dios. Mangutana ko sa igsoon, asay may maayo? Masuko ang yawa o malipay ang yawa nato? Ikaw tay, ay gusto nimo malipay ang yawa nimo o masuko ang yawa nimo? Gusto ka malipay ang yawa nimo? O ba? Di ka gusto nga ang yawa masuko nimo? O ha? Di gino, maaginis tatay no, kaya di gusto siya nga ang yawa, di gino masuko sa iya. Pero nagyon na pinag-nagdog sa City nga ang yawa nasuko batok sa nagbantay sugo sa Dios. Kung masuko ang yawa nimo, nagpasabot ang Dios nalipay nimo. Kung nalipay ang Dios nimo, ang yawa nasuko, masuko nimo. Mutana kung balik nimo, amay ganahan nimo kanang masuko ang yawa nimo, masuko ang yawa niya, malipay ang Dios, o malipay ang yawa nimo nga masuko ang Dios nimo, hamang kapilian na. Ha? Sa yawa yun? Huwag isa, sa yawa mo Jesus. Huwag sa basta. Pero kanang iya, basta musulti ganin siya, sa musulti ganin siya yawa, Ginoo gina, no? Bali-bali mo na. Pag-ingon ako nga, way tuba na, gina. Pag-ingon ako na ituba, buha na. Pag-ingon, inahan nga, ayaw tabok ang bata. Pag-ingon siya ng tabok, di mo tabok ang bata. Muna tatay bali na. Pang-Ginoo gini yan. Pang-Ginoo mo tayo, no? Pang-Ginoo gini yan. Bali-bali rin na, mga igsoon. Okay, mas maayo nga ang yawa masuko sa ato kay malipay ang Ginoo. Kay ang tagiyas kinabuhi ang Ginoo, mga igsunan. Di ba, ang sabihin niya, mahanaw pa ang langit ug ang yuta kaysa mawad ako sa kakahulugan o sa katulpok ang kahulugan sa kasubuan. Mawala pang langit ug yuta. Grabe mga igsoon. Wa pa man mawala ang yuta, wa pa mawala ang langit, naa pa ang iyang kasubuan. Mga emphasize mga igsunan sa sunod nato karon, may tungod sa activity nga mao din na ang pamaagis balaod sa Ginoo. Pagtubo mga igsunan, pagtubo nga ang tao diay kumutuman siya nagtubo diha sa Ginoo. Pero ang tao nga walay tuman-tuman, lost, mamatay siya diha sa Ginoo mga igsunan. Patay na siya. Nga naman, Roma City 1, makabot ang tao kung buhi pa, pero patay na, wala na. Sa ito pa, mawagtang na ang iyang kinabuhi kung mubiya na siya sa kasubuan sa Ginoo. Mga kigsunan, daghang salamat sa mubo nato nga pagpakigpulong ug manginaot ko nga masabtan nato ang balaod sa Ginoo. Kay balaod sa Ginoo mo na usa nga mag-aagak padung kang Kristo pinasikan sa pagtuo. Thank you very much. So, good evening. Maayong gabi mga kaigsunan. Duka pa mo diha. Nagduka na. Katulogon na. Atong bukhon ng atong mga mata mga kaigsunan.
Kay basta pulong sa ginatong pamatiuno kay magduka jud ta. Pero salida sa TV lurat pa atong mata. Tinuod. Oh, mag-scroll tag cellphone perting lurata sa atong mata. Pero mamatay tag pulong sa Ginoo, duka-dukaan nato, tulog-tulugan. No, so kinahanglan bukho nato atong mata kay paningkamutan nato nga dili ta magpadaog sa kaaway. Munay gingon nga di ta gusto nga mas out. Dili nato palipayon ang yawa kun dili pasukon daw. No? So nining kagabihon ng kaigsunan, abi na ko di na ko makakita sa kuan ang yawa nung ngita sa giulog paagi nga unsa ni? Magka technical problem ba kaya akong USB murag uy wa ba ka ni nakura. So nakit-an ra ang file. So nining kagabihon, ikapila na kagabi karon. Ikaw na ang atong creation. So ang C, unsa dito ang C? Choice. Ang next is R. Ang R. Rest. Rest, pahulay. Sunod E. Environment. Environment sa atong palibot nga atong makita ang mga binuhat sa Dios nga dili gyud ikasaysay sa tawo. No, nga nagyoy Dios naghan-ay sa ato ang mga talan-awon, mga nindot nga talan-awon. Ang mga linalang sa Dios nagpadayag nga naagyoy maglalalang. So karon ang ato ang ikaupat is unsa man? A, activity. Unsa man Bisaya ng activity? Mga buluhaton. Tanawan ang sa inyong nakita diha sa liso. Ha? Diretso ba siya og tubo? Niagi sa siya og? Ha? Mura sa siya og naglisod og kuan. So unsa may buhaton nato nga mabuhi siya? Ha? Bisbisan. So sa Amerika mga kaigsunan, o dili lang ta sa Amerika, dire ra ta sa Pilipinas, ta mga pila man kanato dinhi nga naay daghang paris sa sapatos. Kay para kuno exercise. Ha? Pila man nato ang naay shoes for running. Sapatos ba para idagan nimo, para ilakaw nimo? Kinsa man ay napulo ka parisan nga sapatos. No, sa Amerika mga kaigsunan, 87% have pair of shoes for running. Pero wala nila gi suot para dagan, para lakaw. Unsa man? Tanaw-tanawon ra collection. No? So, pinaka-importante gid ay mga kaigsunan nga mulihok ta. No, natay ibuhaton. Sayang kay natong sapatos, kabantay mo sa mga sapatos, ibutang ra na des daplin. Nga di mo gamiton, so kay mahitabo. Giabog-abuga na lang man, mga ak-ak na dayon. Kay nanuman, wala man mo siya gigamit. So ang atong sanglawas mga kaigsunan, kung gusto ta nga hamugaway atong pamati, maayo kusgan ta, hinsog ta, buhaton nato ang man, paglakaw-lakaw, pag-exercise to reduce risk of heart disease. So, pila man nato diri nga di gyud mo exercise. Gusto gyud mapundos balay, mulaka, dili mulakaw kay nailabhunon, di ba na exercise ng manglaba? Ako gusto ko mag-exercise pero ako'y kauban si Jiri ra may maninguha og dula og basketball oy. Gusto ko ba nga mag-exercise? Na nagtambag, pwede man ti mo kuyog ka, libot-libot rago ka dito sa gym, na may mga hagdan na mong saka-sakaon. Pero kung bugat na day atong timbang mo kaya puluho na gyud ta mo exercise. Kaya nga naman hangaton naman dayon ta. No? So unsa man gyud purpose nga ilihok na to ang ato ang lawas. Next slide. So kinahanglan daay gyud nga ilihok nato pinaagi sa now. Para unsa man
Regular exercise, gina kinsa may naka regular exercise diri nga everyday gyud. Wala yun no. Unsa man day atong gibuhat ako mga kaigsunan, mura og sa barangay pa ko mabuhay. Mulakaw ko dito sa kinalayo kayo kanang busay gani diha pa may nakadto ninyo ana siguro. Pinakalayo murag hapit usa ka oras baktas or isa ka oras tunga. Pero ako nang gini adto dito basta gihuyas-huyasan ako. Karon nga naa ko sa office bitaw murag kanang sedentary work ba kanang maglingkod ra ka magkaon lingkod nya wala magduka na dayon di pud ay maayo mo nang mo paslit ko adto ko sa barangay mag-inspection ko kanang adto ko dito mag pila ka buok na mga establishment, food establishment, pilay nagluto-luto rin nga wala naglukat og sanitary permit. Mo na akong trabaho para makalakaw-lakaw ko mga kaigsunan. So kinahanglan gid ta exercise. So unsa may purpose nga nang exercise ta? So mo yon, lack of activity destroys the good. Tinuod bitaw ng mga kaigsunan. Kung kulang kung kulang ta sa paglihok, pagbuhat, unsa may mahitabo nato? Ang atong condition dili gid na siya mo improve, no? Walay improvement ang atong lawas. Gusto sa atong nauna ma-exercise ta pero luya ang atong lawas. Diba? Kinsa may nakasulayan nga gusto gyud ma-exercise. Pero luya ang lawas. So nag-ingon din ang exercise ra gyud mo oy makasupport sa atong espirituhanon o maghatag sa atong hunahuna og vigor kana bang energy ay exercise, no? Next slide. So mao na siya, mao na nga gikinahanglan gid nato mga kaigsuonan. So sa ato pon pag kinabuhi mga kaigsuonan, usay ang atong lawas kinahanglan atong ilihok-lihok. Kumusta po ang atong utok? Kaning mga limtanon, kaning bitang mga malimtanon na, padung na ta sa Alzheimer's disease. Kana bitang bisag ako sa ako, ako antipara, hangtong antipara, diri na ba sa akong ulo. Unya, asan ko bulpinoy ako din hawid-hawiran. Kana inaana ba, unsa di kulang na ako, nga inaana man, anong malimtanon ko. So, kanang as we grow older, kanang sa diha nga magpadung na katigulang o magpadung na kita sa ibang gitsulta mong padung sa bata. Padung na kita sa unsa na padung na ba sa pag-edad, pag-uswag sa tong edad. Mo na nang malimtanon na unya irritable na ta gali na lang masuko unya puluho na kita mo tuon mubasa sa Biblia. Pero kung cellphone na tungtunan, perting. Muna akong giingon, mas alert ka ita. Pero ang pulong sa Biblia, wala na gid nato gi-exercise ang atong hunahuna mga kaigsoona. Ang number 1 gid ay exercise helps to unsa man control weight. Na di ko mag-exercise ti oy kay nga man nag-exercise ko dako na hinung kog kaon. Kay gana naman ko na ikaon. Dili ko no mapugnan ang ilahang kaon basta mag-exercise, may pagdinalang ko no mag-exercise. So naay usa ka kanang nasa gym ba. Bisa kung saan pa kuno nimo og exercise diha niya. Kusog po ka mo kaon, wag hapoy ayo. So 80% diet, 20% exercise. So 20% na lang daw ang exercise, 80% gyud ay ang diet. Kaya ano man karon ang mga tao karon 6 times a day na mukaon. No? Nya di pag yun mag-exercise di mangbuan na ni maguswag na ato ang timbang. Daghan na kay ta gulot-gulot na diri ang ato ang Diba? Gulot-gulot na ato ang mga bilbil. No? Ang matamaan huwag magalit kay ito ang realidad. Dili ko exempted ana. Overweight na ko, nakuha ko sa akong body mass index. 25 na ko. Ang normal sa atong BMI or body mass index is 18.5 less 25 below o 18.5 to 25. Ako ni range na jud ko 25. So nana ko sa overweight, mao na nga usahay mag chest pain na ta kay mag musculoskeletal heart, musculoskeletal
chest pain na ta, nga murag na iduot na to dire. So mao na nga, wala man tayo exercise. Di man malihok ang atong kalawasan. No? So mao na gid ang tinuod. So next, unsa tay purpose nga mag-exercise ta? To control our weight. Next. Usahay, ay mulakaw-lakaw sa ako dito sa park kay kanang para kanang nga hong tibba. Madaghan na kita makaimis diri kadaghan ang nakadungog anang mag-exercise wa man gyud kay gihimo. Nganong di ko kahimo inig mata sayo. Perti pong dalia sa oras karon oy. Inig tuyok nimo alas 7 naman. Munay giingon lagi nga sa trabaho sayo kay ta. Pero pag anhi sa simbahan, perting late na kayo, alas 9 na tamang anhi. Pero sa trabaho, alas 7, tuan na. No? Dili na ka mo, una sa tuang. Kay dali, sa atong oras ba, imbis atong gahinan og panahon ang pag-exercise. So now, exercise helps to prevent diseases. Ang pag-exercise mga kaigsunan, magsanta nato sa tanang sakit. Kinsa man diri ka ng mga body kuan bi kanang nagi mga wow body ba? Kanang bisag sa og kaon slim ra gihapon. Ha? As ati daily. Bisag ako ba kuan ko nga, huy, ganiha mo ka, nakoy kaiban, huy, ganiha mo kang kinaon diha. Nagutong pa kay kuti oy. Pero dili siya tambok. Ay ko kanindot po nimo dayo eh. Kami og muka og daghan wa naman maghinga-hinga naman mi. Muna kuan ba? So, exercise helps to prevent diseases. Mao na nga karon daghan way exempted sa mga Adventist karon. Daghan na pong mga masakiton. No? Kay kuwang sa activity. Next, exercise helps to reduce the detrimental effects of stress. Kaning stress, lisod ni siya i-cope up nimo. No? Unsa po nato pag-cope up aning stress nga? Daghan man pong stressors. Kinsa may mga stressors sa atong mga anak, mag-worship dugay pa mo kahon. Oh? So sila na ang atong mga stressors, ang mga tao sa atong palibot. Muna nga dili ta maka dali o cope up sa stress. Sunod. Ang exercise helps to alleviate depression. Unsa man ang depression? Kanabang padung na maghikog. Ayaw taon mo anak mga kaigsuunan ha? Kinsa may mga na-depress na gyud dinhi? Kanabang murag sa ilang hunahuna wala na gyud Ginoo. Ha? Kuya na kay utok ang mga tao karon. Lisod na jud kaayo nimo. Mag-seminar ta og mental and psychosocial support. Nya imuhang hatagan og first aid nga inani, tambagan nimo, inana atong buhaton. Maghimo gyud ilahang lain nga pamaagi, hangtod ang ilahang paagi mo resulta ngadto sa hikog. Solusyon ba na? Na, maingon lang nga, hikog na lang ko kay magsuri-suroy naman dahil inig kamatay. Magsuri-suroy ko na inig kamatay na kay bantay minay, tay. Ikaw mo magay nagbantay atong sa nagmasakito na niya. Pagkamatay, ang patay na hinoy mo, bantay ni mo. Anong mga inana galing nga mga huna-huna? So, exercise alleviates depression. So mao na siya mga kaigsunan. Ang purpose nga nung atong gyud daw ilihok ang atong mga kalawasan mga kaigsunan. So next is exercise helps to boost energy. Na ako human exercise maluya man ko, matulog man hinuong ko. Kay gikapoy, lami jud kay katulog pag human kaon daghan. Na. Nabito to amo ang amiga ba? Beauty queen siya sa Cebu. Kuan siya, Mrs. Sterling na siya. Kay guwapa sa siya, nindot kay glawas. Pagdaga niya, 25 rin ang sukod sa iyang hawa. Ha? Imagina, 25.
Unya, sige siya og exercise. Nadugay ba exercise? Niburot naman siya. Grabe na gyud niya katambok. Lisod na kay pagpaniwang. Lisod na kay pagpaniwang si Ma'am Ruth Sterling. Grabe siya kagwapa, nindot kay glawas, pero sa dihang nanambok na, lamparak na kay naong mausab bang yun, no? Na ang mga bana mo, lingi na ditong mga slim. Kaya ang asawa ng naman ng budlot ng mga bilbil. No? Bisag tambok ang mga asawa, inyo dyan ang panggaon mga bana. No? Abi kay nanambok, inyo na dahil isalikway. Sunod, exercise help to promote sleep. Kinsa may di makatulog dire. Kinsa may dugay makatulog. Ikaw tinining? Dugay makatulog. Dugay matulog, dali kasad makamata. Mao naman na yung mga sakit ron sa mga 50 pataas. Mga 50 pataas ng edad, mao na yung sakit ron. Tagtulo ka oras na lang. Pero unsay giingon sa ato ang miaging kuan nga rest, kinahanglan 6 to 7 hours of sleep gyud ta. Pero tulo na lang ka oras may pinakataas na tong tinulgan karon. Kay bisag natulog, dai andama. Bisag padung na matulog, muna pag kuan na daan ang mga kuan para ugma. Bisag padung na matulog ang utok garaw-raw paghapon sa buluhaton para sa ugma. Ay na naghuna-huna Pero di na kalikayan. No, pag ipliti akong anak ugma oy, naon sa makahisud-ano nanay kong mga estudyante. No, dili gihapon maka-alleviate sa sa stress kay ang atong utok grabe kaya mo dala og dili ta katulog kay ang atong utok permi gahuna-huna, no? Bisag ting tulog, trabaho gihapon hunahuna, mga buluhaton pagkaugma, no? Kung matulog kita, tulog yun. Sunod, exercise helps to improve learning. Improve learning. Kinahanglan muuswag ang atong kahibalo kung magsigitag exercise. Nigiyon diri si John F. Kennedy mga kaibigan. Physical fitness is not only one of the most important keys to a healthy body. It is the basis of dynamic and creative intellectual activity. Kinahanglan gid mga kaibigan nga mulihok gyud ta ato yung palihuko ng ato ang kalawasan. No? Pero kumusta man ta? Nahimo ng stagnant ang ato ang lawas kay di na magita mulihok kay sa kiniyo na puluho na ta. So naigingon din mo kay exercise helps to build self-esteem and improve body image, no? Pero man sa akong giingon mga kaigsunan, exercise nato limited ra sa ganahan lang ta. Dili kita consistent, no? Dili ta consistent mga kaigsunan. So nag-ingon din sa 1 Timothy 4:8 nagingon, kay ang mga pagbansay nga lawas nun, mapuslanon og jutay. Ako Bisaya dire. Kay ang mga pagbansay nga lawas nun, mapuslanon og jutay, apan ang pagkadios nun mapuslanon sa tanang mga butang. Nga adunay saad niini karon nga kinabuhi og sa palaabuton. So tinuod ni mga kaigsunan, mao na nga mulihok kita kay pagbansay man ni sa atong lawas, mudagan tagpila ka kasi mga 10 minutes dagan nya lakaw-lakaw, no? Napuluhon naman kita kay magsigiram tag sakay. Sa dool kay itong atuan na masakay lang tayo kay kainit kakapoy, no? Daghan kay taog rason mga kaigsunan. Naingon din sa 1 Corinto 6:19 nag-ingon kana kung wala ba ka mo manghibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga anak kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Tinuod ni mga kaigsunan, our body is the temple of God. No, kinahanglan gyud dili nato hugawaan kun dili atong ampingan. No, giunsa man nato paghigugma ang atong kaugalingon. No, sayon ra pagsultian ang higugma sa kaugalingon po wala gibuhat. No? Mo lagi giingon nga too much eating kanang wala na tay control ba nang sa ato ang sakto gid ang counsels on diet ni Ellen G. White nga kinahanglan we the Seventh-day Adventist should live to the standard nga
Standard ba sa pagka health conscious kay healthy lifestyle, longer life, no? So daghan na kay mga Adventista karon mga masakiton. So dili pud pasabot nga kung masakiton ta, dili na po ta mosulti ma'am nga adi ko mosulti bahin sa health oy kay masakiton ko. There is no perfect health, no? Masakit gyud ang tawo. So kini giingon diri walk by faith. So kaning maglakaw diha sa pagtuo mga kaigsunan. 2 Corintios 5:7 kay nagalakaw kita pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa pagtan-aw. Bitaw, ang atong paglakaw dili sa pagtan-aw sa uban, kundi paglakaw pinaagi sa atong pagtuo. Usahay daghan kitag makita mga kaigsunan, mga kaluyahon pud sa atong mga kaigsunan, di ba? So walk by faith. Maglakaw kita pinaagi sa ato ang pagtuo. Dito ba sa Garin Farm mga kaigsunan sa Iloilo? Sa ako naman yung nasulti, no? Wala ko ni sulod dito kay una, murag nalipong ko tungod sa kainit. Ikaduha, wala ko ni sulod kay puros dito mga ribulto ba? Nahadlok ko niya. Then, gibutang dito, dark tunnel. Sa kay naadi sa sulod, uy. Ingon tong papad na ko nga lalaki. Ingon ang iyang anak, Daddy, what's inside? Yan siya. There is a very dark, yan siya, very dark inside. And all you need to do is just to follow the blue lights so that you can reach your goal. Yan siya. Imurag yung sundon tong blue lights dito din. Try to meditate yourself. Walk in faith. Ano siya? Walk in faith. Kuno. Imo jud sa diha kuno maglakaw ka atong kangit-ngit nga katong tunnel nga ngit-ngit kaayo. Imo jud isentro ang imong mahuna nga nagtuo ka, na kay pagtuo, naglakaw ka diha sa pagtuo, and do na kay pagtuo mismo, and your faith is within yourself. Faith within yourself. Yan na siya. Ako na mati rin ko sa iyang explanation. Ako pa na bitaw, no? Ano masag ko ni try og sulod? Kung unsa gyud naa sa sulod? Nagmahay na ko mga kaigsuunan. Ingon dis lang, ti, anong ka ni sulod, ti? Kung una-una, murag nalipong ko ba? Kung unsa ko na naadin ha? Pero pag abot nila dito, naada dito kanang mura og gilali na sila sa langit mga kaigsuunan nga all white na gid dito nga naay mga angels nga nagkuan. Mao na dito ang kanang murag Jerusalem na bali. Pag picture nindot kay tanawon, ako ray wala dito mga kaigsuunan. Pero saya na ko, titry ta na kong sulod adto no. Nya pagsaka nimo dito adto nga kanang kuan, murag pilgrimage siya na ditoy mga wishes nga magbutang ka dito unsa may naani mo dinha na kay mga rosaryuhan diha. Unsa may mo? Nawa na ko nagbali-bali mga kaigsuunan kay nagipangitaan mga rosaryo. Ikaw tin na kay pum ko anak ko. Bawal sa amo. No, so mao na nga daghan kay ni saka dito ni sulod dito just to kanang ilang i-meditate ang ilang kagalingon. Naa bagid sila sa pagtuo sa dihang naa bitaw kas kangit-ngit kay ang atong kinabuhi kuno naa sa kangit-ngit. No? Kung unsaon nimo pag pakigbisog sa imong kinabuhi nga maglakaw ka uban ang pagtuo. So walk by faith mo na iyang gingon. So kay naglakaw kita pinagi sa pagtuo dili pinagi sa pagtan-aw. So to inumduman ha, walk by faith. Not walk by seeing with others. Ano bang magsigitag pananaw anang straight lang kita. Focus kay kung dili kita mo focus, dili kita kaabot anang atong dulngan mga kaigsuunan. Next, walk in the spirit. So kaning maglakaw kita diha sa espiritu. Galatians 5:16-17 ingon ang busa ingon ko magawi kamo sumala sa espiritu ug dili kamo magatuman sa ilibgon sa unod. Kay unod nagakaibog batok sa espiritu ug ang espiritu batok sa unod kay kini sila nagasupakay ang usa ug usa ang dili ninyo pagbuhaton ang mga butang nga buot ninyo. Bitaw mga kaigsunan kana bitaw wala ta sa espiritu naglakaw ta pero ang ato daay panghunahuna puros unod nun lastful maya ang atong hunahuna puno sa kailibgon. No? Mo na nga ato gidayng bansayo ng atong kaugalingon mga kaigsunan nga mo focus kita walaon nato ng mga talan-awon mga kailibgon.
dito sa Iloilo mga kaigsunan, daghan kay among naibgan. Kanang mga delicacies gani nila nga mga biskutso, mga pinasubo, mga unsar kanto. Dili ta kapalit og daghan kay limited ra imong dala. No, 7 kilos ra gyud imong dalhon sa eroplano. Nya og ma-excess ka, pabayron ka. No, so na sila rules and regulations nga imo jud sundon. So kita pod mga kaigsunan as ingon nga mga tumutuo kang Kristo, we have also a standard to follow nga sundon gid nato ni nga pamaagi kay mo na gusto sa Ginoo nato mga kaigsunan. So ningon diri an example of a changed life. Unsa may kinabuhi sa usa ka tawo nga nausab o ang usa ka tawo nga dunay kausaban sa iyang kinabuhi. Na isa ka istorya mga kaigsunan, gamay na lang ni. Ang kini nga amahan usa ka masuk-anon kanang bad kaya bang cruel ba nang maldito bukoy sa siya. So kani si Jose ni decide na siya nga para malikay si siyang amahan iyang hunahuna nga patyo ni iyang papa, no, to stop the cruelty of his father. So he was planning to kill his father. So mao na iyang hunahuna sa bata. Hangtod ningon dito, a committed Christian neighbor visited the family and sensed something was seriously wrong. Doon ay usa ka Kristohanon nga silingan ni bisita dito sa mao nga pamilya. Unya, ningon dito nga, iyang gisultihan ba nga para makahimo siya og pakighusay ato nga pamilya nga ang bata naguna-una man nga patyo ni iyang papa. Usa kadlaw ni ana niatambong ang maong pamilya sa usa ka meeting. Unya na bati sa maong pamilya nga God is working in their hearts, no? Nisulti ra gyud namati dito sa pares ani ba na mga non-Adventist nga namati. So nabati sa maong pamilya nga something is working in their lives and that is the Spirit of God, no? So nilihok dito sa ilahang mga kasing-kasing kay siguro mao pa siguro to hangtod nga na patch up o na settle ang kasuko sa maong bata o sa maong amahan. So mao to nga hangtod nakakat-on na sila og paghigugmaay mao na nga nana sila sa walk in the light. Naglakaw na diha sa kahayag. Naingon sa John 12:35, panlakaw kamo nga sa may kahayag pa kamo. So kinahanglan day kuno ta mga kaigsunan maglakaw nga dunay kahayag. Kaysa John 10 verse 10, ako mianhi aron sila may kinabuhi ug makabaton ni ana sa labing madagayaon. So beyond walking by faith. Naingon diri sa Hebrews og padalaganon ta nga magpailubon ang lumba ang gitanyag sa atong atubangan nga magatutok kang Hesus ang magbubuhat ug ang maghihingpit sa atong pagtuo. So mao ni mga kaigsunan, kinahanglan kuno mo dagan ta moapil sa lumba. Kini ato ang pag-alagan mga mura siya lumba. Dili pud siya pakusganay. Dili pud siya pahinayay. Kanang tama-tama lang ba nga makalahutay gyud ta, no? Kay kung mangingon kay ang magbubuhat o ang Ginoo ra joy maghingpit nato mga kaigsunan. So the Christian life is more like a marathon than a sprint. So mo na mga kaigsunan. Nagingon diri, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Wala gid lain tan-awon si Jesus ra gyud ang ato ang tinubdan o magtatapos sa ato ang pagtuo. Nagingon diri sa Philippians 1:6 nga ang nagsugod og maayong buhat diha kaninyo magahingpit ni ana hangtod sa adlaw ni Kristo. Nagingon diri sa 3 John 2, mga higala, I wish you above all things that thou mayest prosper. Walay handom ang handom sa Ginoo mga kaigsunan nga magmauswagon ta sa atong mga maayong panglawas. So ang activity broad na siya. Depende na nimo kung sa imong buhaton. No, so moapil ta sa lumba, mga exercise sa Ginoo. So there are 6 doctors, best 6 doctors sa ato ang paglakaw. Una, unsa man na exercise, sunshine, rest, unsa pa ng 6 doctors, sunshine, rest, exercise,
Trust Air. So mao na siya ang 6 best doctor sa ato ang kinabuhi mga kaigsuonan. So unsa man ni giingon dinhi last ang atong paglakaw mga kaigsuonan duda gini siya katapusan, no? Ingon dinhi sa hakubo sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka inalis nga sa makadyot magapadayag ug sa ulahi mahanaw lamang. So moabot ang panahon mga kaigsuonan ang atong kinabuhi is mahanaw lamang. So naingon diri all that pleases you is but for a moment. So kanang kuan nato mga kaigsuonan kanang murag makapalipay nato lumalabay lang na siya. Pero ang mulahutay is kinabuhing dayon. So, sa 2 Timothy 4:7 nakapagkigbisog ako sa maayong pag-away. Natapos ko ang akong paglumba, akong gibantayan ang akong pagtuo. So, mao ni mga kaigsuonan. So, naingon diri, what crown are you chasing? Unsa man nga korona ang atong giapilan mga kaigsuonan? Korona sa kinabuhing dayon. Crown of eternal happiness. It is life eternal, life abundant, life without end, and life at its best, fullest measure. So ang pangutana mga kaigsuonan ng kagabi, which crown are you chasing? And which reward are you seeking? Unsa man nga korona ang atong angayan nga ato ang apilan sa lumba mga kaigsuonan, kanang korona sa kinabuhing dayon. O ganti sa og nagpangita kita nining ganti, no, nga mao ang kinabuhing dayon. So manghinaot ko mga kaigsuonan ning kagabion sa ganito activity kinahanglan ato gyung ipalihok ang ato ang kinabuhi, ang ato ang ano bang mo exercise gyud ta. So sa gingon ako sa 8 ka purpose nga mo exercise ta mao na tong prevent diseases, boost energy sa pagito, no. So, manghinaot ta nga ato unta gyud nang makinabuhian. Kay aron maangko nato ning corona nga atong giapilan. Unsa may purpose nga nung moapil ta sa lumba para maangko nato ang ganti, no? The crown of life. So manghinaot ko ning kagabion mga kaigsuonan nga ang Dios mahimuot nato og ato pong kinabuhian ang iyang mga pulong, no? As Christian, as Seventh-day Adventist, we have to uphold the standard of being a Seventh-day Adventist, no? Og ato po ning i-share ngadto sa uban. So kung naman tay mga non-Adventist friends nga nagtambong diri, nanay it's your time to shine, no? Kinahanglan nga imog yung ipabati, no? Kinahanglan mabati nimo ang mensahe sa Ginoo. Ang atong manggong purpose mga kaigsuonan is musulti ra gyud ta, no? Ang commission nato is just go, panglakaw kamo, isangyaw ang mong maayong balita, and pray for the working of the Holy Spirit in their lives. Ang ato lang iampo lang ginato nga ang Espiritu Santo mulihok sa ilahang kasing-kasing. So wala na tay lain nga handumon pa kundi mulihok ang balang espiritu ngadto sa mga nagpakabati sa iyahang pulong. Daghang salamat og maayong gabi kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin sa matag usa.